Open to all ang oath-taking program ni Vice President-elect Sara Duterte sa umaabot nga Domingo di Anaa sa 25,000 katao ang gilaumang mudagsa. Di kumpirma na sabang pagtambong sa pipila ka mga personalidad. Lakip na sayang amahan nga si outgoing President Rodrigo Duterte. Samtang dunasapihan niyag nga libreng sakay atul sa aktibidad. Ani ang report? Karong June 16 na si Radan ang Bolton Street ug San Pedro Street subay sa partial rerouting schema nga ipatuman alang sa preparasyon sa oath-taking ni Vice President-elect Sara Duterte karong June 19, 2022 Ngahimuon himuon din sa San Pedro Square. Busa pipila ka mga kadalanan sab nga nakapalibot sa mong area ang pasiradaan karong Domingo. Subay ni ini na ng daan ug dispensa si VP-elect Sara Duterte sa mga maapektuhan sa road closure mag-request po ta sa tanan ng mga walay dili mo ato dito or dili mo attend sa inauguration nga mangita sila laing ruta nga ilahang uh, makaagian. Gibutyag sab ini nga open to all ang programa alang sa iyang oath taking. Alas do sa hapon karong Domingo ablihan ang upat ka entrance nga nakapalibot sa San Pedro Square. Entrances sa uh, Sir James is sa uh, San Pedro Street corner CM Recto um, uh, okay, yan, nasa tuba, sa SP Building. Bolton Street Corner, Rizal Street. Uh, ni sa may Jollibee Bolton, Agion. San Pedro Street Corner, Anda Street. And uh, Bolton Corner, Magallanes Street. Uh, din hina siya sa kilid sa SP Building. Uh, magsugod na siya dito sa may barbecuehan. Magsugod ang programa sa Usa Kamisa sa San Pedro Cathedral pagka alas 3 hangtod alas 4 sa hapon Gikumpirma sab sa mong simbahan nga ang misa nga tambungan ni VP Elect Sara pagka alas 3 sa hapon na ang ulahinilang misa sa June 19. Alas 4:30 hangtod alas 5:30 sa hapon sab mahitabo ang oath taking proper. Dinimismo mismo sa to ang gihimutangan karon sa Quezon Park at atubangan lang sa Davao City Hall nakatakdang mo pwesto si Vice President Sara Duterte aron nga hatagan og higayon ang mga gustong magpa-picture o mag-selfie kauban sa pagkauman sa iyang oath taking karong June 19. Pagsulod nila Sir James, ihatag eh na sa ilahang ilang snacks. Ang tubig available siya dito sa area kung asa sila na mga water stations na ginatawag nato. Dunasab ihanyag nga libreng sakay alang sa mga mutambong sa programa. Sakay Point. Mulakaw siya dito at 1 p.m. and then mulakaw po siya din ha sa San Pedro Square at 9 p.m. Sublisab nga giabisuhan ang mga mutambong sa oath taking nga hugtanong ibawal ang pagdala og backpack, water tumbler, jackets ug payong. Doon na tay ihatag pod na mga raincoats uh, Sir James just in case nga magulan, uh, raincoats available para sa mga tao. Sumala sa Davao City Police Office, lapas 25,000 katao ang gilauman nilang mutambong sa oath taking. Busa moabot sab sa lapas 3,000 ka mga personahe sa public safety and security cluster sa syudad ang i-deploy alang sa seguridad sa moong aktibidad. Of course, masin natin nila ang daghan kayo ng mga inspeksyon, gikan sa ato ang uh, control border points o ka labi na po diri sa sulod no, within sa uh, city. aduna uh, Doon na yung mga daghan kay ng mga checkpoint ng paghahimuon. Samtang kumpirmado ng mutambong sa oath-taking sa iyang anak si outgoing President Rodrigo Duterte. Kana subay sa kumpirmasyon sa spokesperson sa mayor nga si incoming DOT Secretary Cristina Frasco kumpirmado sab ng sa oath taking si former president Gloria Macapagal Arroyo. Nagconfirm nga dili siya maka-attend because of the Nagat Charter Day which will happen on the same weekend as Vice President Leni Robredo. Wala pa sab kumpirmasyon kung ba sa oath taking ang katandem ni VP-elect Sara Duterte nga si President-elect Bongbong Marcos.